Welcome back, Bagsik Brothers. So, dugay dita nakabalik karon tungod sa kakulian, tungod sa Bagyong Odette. Nahunong pud atong mga kantang mga binisaya. So, salamat kayo sa si Biko 3 nga napasiga na gyud minyo diring dapita. Ug tungod ninyo makabalik na sa Rimig Vlog. Boy Bagsik, unsa may imong ikadalit sa atong mga followers karon? Kini akong kanta nga binuhat nga compose nga kuan sa politiko. So mura ni ko ikhatag ninyo. Unsay title ani, Boy Bagsik? Hukom sa Pilipino. Hukom sa Pilipino. Dala kung madani ka sa usag gatos kitang mga kabus ray mag-antos kasagaran sa politiko mga saad ray mag-ayo sa panahon sa papangampanya plataporma daghan kaayo sa dihang makadaog na walay mahimo bisan usa kay ang ilahang mga saad ikalimtan na lang nila. Busa akong mga igsoon kinasing-kasing ka na kong hangyoon garo mayunoy di maunay adlaw sa paghukom sa sulod sa presinto huna-huna pag-ayo ang atong butuhan ang kandidatong buotan kasagaran sa politiko mga saad ray mag-ayo sa panahon sa pagpangampanya plataporma daghan kaayo sa dihang makadaog na walay mahimo bisan usa kay ang ilahang mga saad ikalimtan na lang nila. Busa akong mga igsoon kinasing-kasing ka na kong hangyoon garo mayunoy di maunay adlaw sa paghukom sa sulod sa presinto huna-huna pag-ayo nga ang atong butuhan ang kandidatong buotan daghan o kamahuan matinabangon sa katawhan.